Karon kapistahan ni Santo Tomas, apostol sa Ginoo, kasagaran nato nga i-associate kaniya kanang usa ka tawo nga maduha-duhaon o doubting sa pagkabanhaw ni Jesus. Apan kung atong pamalandungan, si Tomas naglarawan sa usa ka philosopher ba? Kanang philosopher gikan sa word nga philo nya Sophia, lover of wisdom. Philo nya Sophia, Sophia is wisdom, philo is lover. Kung mao ni unsa may naa sa philosophy, when a person begins to question, you start philosophy. When you ask question, philosophy starts. Because when you ask question, you are searching for the answer. So it is not about I don't believe in you, but I am searching an answer that myself can discover or may discover. So mao na nga tan-aw nato bitaw nga kang usually way nga to see is to believe. But not all things that we see by our naked eyes, but we believe. Not everything that is unseen that we don't believe. So tanaw nato sa kinabuhi nato mga kaigsuunan nga si Tomas usa ka tawo nga nangita siya og kamatuoran. Naman po'y uban nga dali ra mo tuo, istorya ba, istoryahan ka na, dali ra mo tuo. Unya, abi ni mong tinuod yun to. Mabito na karon kana nagkailap, nagkanat ka ng fake news. Kay we believe more on what is fake news than searching what is truth. Mao ni hitabo karon. Unya sa ato, kanang ato pong mga kinaiya traditions nato, traditions nga gamay nga ti, ha? Dili itong dako nga ti, small t. Kana mga local traditions, nga naman nga hangtod karon, kana bitaw mga patuo-tuo sa simbahan, at sa patuo-tuo sa mga katigulangan, nadala na to sa simbahan. Patuo-tuo ko na ay matay, ngani kung na ay kung kuan na ay naminyo karong tuiga, sunod tuig na ka magpakasal, kung naing ana. Dagang kita mga patuo-tuo. Nga naman, nga ni kuan man na siya, ni lungtad hangtod karon tungod kay we believe more on what is said by Radyo de Bactas, Radyo de Bakba, rather than the official teaching of our church. So, mao na sa mutudlo gani ang simbahan officially, iyan ang gitun-an, iyan ang dig out, iyan ang gi-research, iyan ang gipamalandungan, iyan ang gibase sa mga pulong sa Ginoo. Kanang atong mga local traditions nga wa mas tunong sa simbahan, di na siya mao ang official teachings, pero we believe on that. But St. Thomas the Apostle is so different. Siya sa tanang mga tinun-an, siya ray wa makakuyog. Natong panahon nga si Jesus nagpakita unsa di ay pod ang pagbati ni Tomas. Una, ang kamatayon ni Jesus usa ka traumatic experience, so makalilisang nga hitabo sa ilang kinabuhi. Unya kay makalilisang hitabo ang ilang paglaom nahugno ang ilang paglaom. Musa si Tomas naglarawan sa usa ka tawo nga kanabitong nasakitan og maayo na si Tomas naglarawan sa usa ka tawo nga nawad-an og gana nga mukuyog sa iyang mga kauban para magampo o dali na. Sumauto siya nga wala siya atong panahona. Karon gisultihan siya nga nagpakita ang Ginoo, nakita namo siya, buhi siya. Ingon siya nga gawas ko makita ko siya. Gawas ko mahikap ko ang iyang mga kamot, ang iyang samad sa kilid. Mabutang na ko ang kamot sa iyang mga samad inagias lansang. Di ko mutuo. So, doubting ba siya? Dili. He wanted to see the evidence of what you are telling me.
I want to see Jesus too. Mao to nga wala siya mo absent pagka next Sunday. Wala siya mo absent. Uban na siya. Nga naman, na ay willingness kang Thomas, naaangka ng enthusiasm kang Thomas, nga makita niya ang nakita sa mga tinunan. Nga makita niya si Jesus, na aka ng longing sa iyang kasing-kasing to see Jesus. So katong iyang giingon nga, gawas kung makita na ko siya physically sa akong mga mata. It was an expression of a deep longing to see the Master, to see the Lord. It was not doubting about the resurrection of the Lord. It was instead, tanaw na to, it was instead iyang desire to see Jesus personally. Wala siya mo absent. Pagka next meeting nila, pagka next nila nga worship time, although they worship the Lord Jesus in secret, uban na siya. O pag-uban, ingon dahil si Jesus nga, ang kalinaw maanaa kaninyo. O iyang giingnan si Tomas nga, Tomas, tanawa ako mga kamot, hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo o kayo na pagduha-duha. Wala giingon ni Jesus. Gihikap pa ni Tomas. Wala. Pagkakita niya kang Jesus, kung siya yung ingon, Ginoo ko o Diyos ko. He never touched the wounds of Jesus. By the mere seeing Jesus, Thomas explained and exclaimed, Lord, my God, my God, my Lord and my God. Ana siya. So, wala siya muhikap. Tatano ato nga katong iyang diengkuan, ang iyang longing ba? Ang iyang longing to see Jesus, to see Him as alive as He was, is already enough for Thomas. Kanang giingon ni Jesus nga, tuo kayo na pagduha-duha. Bulahan katong mutuo, bisan wala makakita kanako. It is for us. It is for us. Kay Jesus will not appear before us or ipakita niya ang iyang mga samad. Apan, mingon siya, bulahan katong mutuo, bisan wala makakita nako. Kita mituo ta, bisan wa ta makakita. Nganong mutuo man ta about the resurrection of Jesus. Tungod kay daghang mga tao nga nausab ang ilang kinabuhi. So now, the evidence of the resurrection is the transformed life. Ang kinabuhi nga nabag-o, apil na siguro kaana, kinabuhi nga nabag-o, tungod kay nagtuo kas Ginoo. That is the very reason nganong man nga maningkamot man ta mahimong buutan, nganong maningkamot at mahimong maayong tao, maningkamot man ta nga kanang magampo, maningkamot man ta simbas Ginoo, tungod kay nagtuo ka ang Ginoo na banhaw. Ug sa imong pagtuo, hinay-hinay nga nausab ang imong kinabuhi bisan dili perfectly transform, apan makita nimo ang big difference sa imong kinabuhi karon. So, mo na si Thomas nagdarawan sa usa ka tawo nga lover of wisdom, philosopher ba? A philosopher does not just easily accept what is told to him, but a philosopher dig out, make a research, and then by himself, makita niya, tinuo di ay, na siya. So mga kaigsuunan, kita pod, makadungog ganitag fake news, authenticate that. Makadungog ganitag something new, authenticate sa ana. Ato sana siyang osisahon ba? Karon nagkatag sa Facebook, nagkatag sa Facebook. Kanang taong clapping. No, clapping, mo man na siya diha. Clapping in the mass. Kana siya. Kunya nga, ang kadaganan sa post sa Facebook, walay clapping. Ang wala nila gitugan, mao nga, sa sacrament of ordination, kana bitaw na ay candidate for ordination, human og tawag, human og introduce, moatubang siya sa mga tao, og maingon dayon ang rubrics. Timaan sa atong pagdawat kaniya, atong pamamakpa kita. Clapping is part of the liturgy.
But ang giingon nato nga kanang dili allowed nga clapping, kana bang you are making the Holy Mass like entertainment. You are making the Holy Mass like a concert. Mo nang kanang dunay clapping nga dili allowed, doon na po'y clapping nga allowed. So mo na nga, ang nagnaas Facebook karon tanan, clapping is not allowed, not allowed. But when you look at the liturgy of the church, doon ay clapping nga allowed in the church. Sa meeting sa mga liturgy sa Tibok Philippines, kanang gitawag na to nga unnecessary or indiscriminate clapping, mo na say gidili. Mo sa kanang mga nag-surface karon sa mga usa na dinha nga naglupad-lupad nga mga Facebook post about clapping, about ganyan siya dito, kinahanglan i-authenticate. Mao bag yun na ang gitudlo sa simbahan. There was one pope nga niingon siya, the servants of God, the servants of the Lord should not be uploaded in the house of the master. So, mo na giingon sa Santo Papa, ha? Ang sulugoon sa Dios dili angay nga palakpakan sa sulod sa panimalay sa agalon, sa sulod sa simbahan. So, it does not say nga, the whole throughout the Mass, you cannot clap. Natanaw na to nga, pares yata itong amahan namo, ikabantay mo, itong amahan namo ba? Dili na pwede mag-ana. Asa man nagikan sa mga Facebook, dili na pwede mag-ana ang mga lay, kay mag-ana ra ang mga lay pag-ampo sa amahan namo. Ang wag itudlo, nga kanang pag-ana, movement na sa pari. Di ba, pagkahumanog ampo sa pari, kanya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. The hands of the priest should remain doing that until the next prayer, until he sits. Mukha na siya. So, kanang gitudlo nga ana, movement man po na sa pari. So, mga tanaw, kung sa decision sa CBCP, mingon ang CBCP, nga binase sa general instructions of the Roman Missal, wala gidili ang pag-ana, wala gidili ang pag-ana. So let the people do what? Like this or like this to express the best way their prayer during the Our Father. Pagawas na sa CBCP o gipabasa sa Tibok Philippines, ambot kong gibasa diri, July 16, 2003 na ana. So mao na nga ayaw pagdid-i ko mag-ana, ayaw pagdid-i ko mag-ana ang mga tao. Mao na giingon sa authority of the church. Kana mga naglupad-lupad karon din ha, i-authenticate po na nato kung mao ba gyud ni ang stand of the whole church or mao siya ang opinion of someone nga gi-share niya. Kana ganing mga opinion of someone, you can share your opinion, but it does not carry along with you the authority to implement. Maghulat ta sa atong obispo kaysa may main liturgy sa diocese. Kung mapakanaog ang obispo nga, di na tamang makpak, we will do it, we will follow. Nga naman, ang obispo is the direct extension of the power of the Pope here in our local diocese. So mo na karon nga grabe kay mga ana grabe kay sa mga Facebook nga ana halos nga totally zero gyud ang clapping, but the liturgy of the church wa ta kay balo di ay clapping nga allowed. So una kung wa ta nagtuon sa liturgy, mailad pud tag appeal. So mo na nga daghang kay mag-share ana dito. Uy mga igsuon, dili tanang naa sa Facebook tinuod na nga gisulti simbahan. Si Bishop Sok ilang ikot. Masa maingon ni Bishop Sok o ni Pope Benedict? Nga there is a danger, kung dili ta magbantay, there is a danger that we trivialize the value of the Mass by just clapping. Naman po yung mga pari nga, sige, kanang clap, let's clap. Taw-taw, clap na po. Making the Mass an entertainment. So mo na giingon sa liturgy nga, bantayan na siya. Kanang giingon dito, ang giingon na sa Santo Papa, previous Santo Papa, I think Pope Pius IX, if I'm not mistaken. Karon, ang yang giingon nga, the servant should not be uploaded in the house of the master. So magpasalamat kas pare, ay pagpalakpak eh. O mo na siya. Magpasalamat kas sponsor, we do not need to clap. Mo man nagingon sa Santo Papa.
Pero ang atong tan-awon, dili siya gisulat as pastoral exhortation, wala siya gisulat as doctrine of the church, wala siya gisulat as encyclical. Lahi ang level sa kanang gitawag nato encyclical gani, lahi ang level sa kanang opinion or pastoral advice, lahi ang level ana. So, mabeto to ingon sa una si Pope Francis, ang homiles pare should be 10 minutes. Dili man to doctrine. It was a pastoral opinion of Pope. Ani ka sa ato kas Africa, 1 hour ilang homilya. Kay ang ilang misa tibok adlaw man ang kanang half day or whole day. Sa ato ani ka dili, di madag 10 minutes, maabot 30 minutes. Mga obispo bitaw magwali, tag-as mo pud kaayo. Na mo na nga tan-aw nimo kung usa nga level nga teaching kini. Kini ba nga teaching doctrine? Kini ba nga teaching gitawag nato nga pastoral opinion o kini ba sa liturgical rule? Walay liturgical rule nga nagbawal pa ana. Mga opinion naglupad-lupad sa internet pero kinahanglan atong i-authenticate. Like Thomas, we do not just say, maudi ay. But like Thomas, mag-research sa kung sa gigingon simbahan ba. Mo na nga tanaw na to nga we do not just immediately believe unless it bears the authority of the church. Manindog kitang